Guys, naray so ang Mario guys gapa buyag. Dana din siligan guys ya. Yung garden na kuan, nakasagdan. Dana siya garden. Hi guys, karon ding adlaw guys among biyahe na padung sa Iligan ja. Diyan dami sa kuan. Padung na mo sa Zoom miron og check-in guys kay kinahanglan ko no basta zug check-in kay bisad alas city ang larga kinahanglan alas 4 na nakasud sa kuan. Naka-check-in na ka. May walaod sa transition. So guys, very unas dyan naka-check-in jud mi. Transisya ga magsak dyan. Unja kay sa susunod pa man lagi kay alas 3 diri naman mi pamasaya sa dami guys. Kay kuan naman ni kananay. Unanay naman ni tungag oras. Kay arang ka kuag among lawas. Suro na may kato guys kay lang biya din na yung piso kaso lang alangan is oras kay 30 minutes ra lagi agamong kuan guys. Karon mo sa kanamis barko garami og kanang tawag guys. So sa mga tabi ta guys kay naay nang bash na nga akong gibidaan sila sa Marjorie tos Valencia nga sila ra walam sila kay bagon sa imong mga transaction guys. So mudong mi dito Iligan kanang kasi kaso lagi ko sa isang kaso guys kay aron naging makagawas na. So manay mo tutos Iligan ang kinahanglan sa mga didto kay wa man joy laing mag atiman. So siya na naman taron guys karo ay ug mapuhon maabot sa kuan kananay at pon sa Iligan umadjong pagbiyahe. Sa amin Iligan lang sabi. Ani sa Iligan. Sa amin Iligan. Sa amin Iligan. Guys, yan namin guys. Uy. Sa kanto ka na ba? Kani nga rong? Tourist way kani? Tara guys. Nice day guys. Limpid lang bar. Limpid lang bay. Wala kayo ticket sa deliver ko no? Ang ticket Usamis hindi upo ang kadala lang pagkaon na sa pasit itlog usa guys itlog ng ganin sa usa ka luto 65 pesos ha 65 65 magpunta na lang ko dahil guys gabi 200 ang isa ka pa sa pagka seat nga panihapon 200 wala yung sipon na rin
Ang kanan. Ato yan ay gabi kikilabog. Di mo dito ipalabog. Ba't ako nyo? Asa ang kita na ako ba ng labog man? Nakagandugog ko. Ano ba yung ulit na nadyan na? Kung ito nakatawa itong laki, latong kaan. Mahal bitaw. Kapag-pagyo. Kamay parang itlog, small. So, next time, masakay kung bawon ka. Nagkakang siya. Ito nga ko, Day. Tapi 30. Sunod. Kaya tatag ininit. Ang kape at ang lagin. Ito ito. Bulong ba na? Paano ba yung tuwid? Hey guys, Usamis City. Nakakatag parang nakaliw. Really, kung sa kayo kaliw, Day? Naguli? Reneso. Wait sa Mindanao. Hours limited time of arrival at the port of Iligan City shall be about 10 in the morning. Almost Cheese, Karabutan. Maraming salamat. To all our tourist last guests, you may claim your ID state in your bags at the information counter. Once again, to all our tourist class guests, you may claim your ID state in your bags at the information counter. Thank you. So guys, diyan na jud mi sa kuan, Iligan. Grabe, sa kagabing dagan sa barko. Unja na barko dari arang kadako kaadyo. Florinda nga kuan na barko. So mura cargo ni siya. Diyan na jud guys, makakuba ano nga first time pa ta makangari darin ja kuan. Pero salamat ko sa kanang kang nga nang best friend kay atagbuon di economy guys. Welcome Iligan. Asa dahil siya drive day? Asa ka yung puti? Ala. Ala. Luto. Hi. Nalagi. Ang pasang din siya sa drink. Mabuhat na. Mabuhat yan. Ako yung saan naman po. Hindi ka tubangan na yan. Guys, yan namin guys. Ang doon sila gangin kayo. Sayang mo po. Nasa spigahan. Sige daw may atong dito. 12 minutes naman po. Turn right to stay on the Kuan na di ka nang mag... Kuan, oy,
di plus man din na. Nagignakat-on ka kung last. Katong napak ko sa akuan pag-abot sa bridge. Check na niya. Nahido ka Muslim day? Katong, yato ning kabalin gahapon toy. Namin pagkaon. Pagsud bitaw na mo dito toy kana naging Muslim toy ko halang ano man ni. Sa asa Sa kabalin sa SM ba? O daghan mo Muslim na sa Cebu team, radang Ko halang ano man ni. pero mga Muslim daw sa Cebu mga tarong man daw na. Dinhili. Nay uban dili oy. Hadlok sa tani mo toy. Sagol na baya mga people. Pero kasagaran man good nanay mga kwartahan na lang naa dito sa Cebu oy. Negosyante na. Ito gigatoy mo na di ko ko manhin din ito ito kun ana. Murag hadlok ko ba? Wala man day, balinawan man din ko na day. Sa di lang magkuan kusog ko kay Bisip Bato na ko. Nya man ta ani straight ani Di mo tabi imong kuan toy. tabi man siya. Ano ba ni City of No Left Turn lagi ni. So sige lang straight right. Naay mga lugar na depende asa mo right. Ano sa kanya ning iligan toy? January. May nakatultol din ka? Gamay. Nakatultol ka dayon. Kuan laabo sa laagan ka. Turn left onto Mariano Bedell Street. Left No, lagi. no left turn. So sa unahan pa kuan mag left turn. Diba? City of No Left Turn. Nalagi tayo one time nga katawan ni kaayo ba bagor kung nanganak na niya. Kanang asa like ato padulong padulong ko Robinsons. Nya. Dulo ka ni left turn bitaw ko ana isang tatuhan ko. Unya. Ano ko di mo ko tagad diri sir. Oy. Okay na. Ito ano ila siya nga. Mga tao na Head east on Alvarado Street toward Father Burgos Street. Then turn left onto Wala ako Echeverry siya Street. nakay kailan nga Turn left onto taga-iligan. Echeverry Street. Wala, bisag taga-iligan ka na kung barak wala. So, pero naman ka ni rehistro. Ano kung maus, may ganipinigitan akong rehistro. Kapungalan na akong ID ra yang gikuha mata. Ang ID kita tugod lang na doon. Diba ya, lahi ko ato. Ang apelido kay ko naman. Ang apelido na Mr. Oil. Dahil na siya. Sige, anin na lang. Head east on Aguinaldo Street Kita toward na lang. Turn left onto Roxas Avenue. Left on tutong Salamat ha! Thank you! Kana! Nara pa sa lubong. Salamat! sa trapoli mo. Bye-bye! Bye, salamat toy. Sige. Ano sa agreement day? Oo, babay na ko toy. Pero mo pa ilagay na. Oo. Salamat! A few moments later. Diya guys, ningari ko sa bahay sa isong Mario Ijang Manang. Guys, tara isong Mario guys. Gapa buyag. Dala sa siligan guys ya. Ang garden na kuan, nakasagdan. Oh, dala sa garden. Ako mulberry oh. Ah, dako na nang no. Amo Kami rin mulberry. Na guys, sila mulberry po. Dako amo ha nang kay di kayo mo dako. Ingana ra kutob. Plan lang. Na guys na. Ano siya, mag-sidling ni, amo na pong plan. Ijang garden. Gwapa marang Mariog na ang pod. Kabot peaceful man dari sila guys, peaceful dari sila iligan. Mas malinawon pa sa nang kuan. Napa sila daghang kadtong kalamansi oh, daghang kadtong bunga oy. Ay, daghan kayo na. Unsay makapumigsus, grabe kadaghan. Daghang kadtong bunga lang kalamansi, nangahinog na. Nandiya guys, kusog din may manang guys, namiyat toon ato mi kay Sano. Pero guys dyan, sakay mi o grab lami dali guys kay
Di mo dahadakan dari sa Iligan. Ayan ni guys, galuwar na ba? Mani, sintro na ninang. Wala ni sintro. Yan, na sintro sa Iligan. Guys, sa gabi lang kapudza. Upado, kada tuloy. Ano sa Lina? Buka, ha? Ano sa Lina? Mario. Mario. Lina. Sa imo na? Ako pila mama. Mga din ni mangkon guys. Nga, tulungan kayo. Paano naman ka nabili ko ito guys. Di ka na dahil sa amang lakawon sa pero ko kay tugnaw. So, mani amang accommodation dari sa kuan sa Iligan. Pag-usa diaga tugug na. Tuwi ra ba sumugnaw ger ko nagkurug ko. So guys, istorya tag maridyo. Ano na eh. Unya mo accommodation dari ang ka-cute to. Umada na mi kaon. Day, ja. Nagkurugkos kapag nasir ko ni ko di ba di hinaanak inadya na. So salamat ding manang guys sa katudyan Miss Bay sa isong Mario sa dari sa tuloy subdivision. Uy, anong na ay sa tuloy lang subdivision day? Ang sa tuloy sa ilang lugar? Dako kayong subdivision dari sa Iligan. Diya. Sang basher katong niingan nga kuan nga kanang bisaan naman lagi na ko ng mga bata. So, dito ko na lang magbisa nila. Dito importante guys. Wala nga. Ano din sama-sama diha. Kung ka na lang ang bash. Kaso ko nagbisaan ko na kay kasi nga na eh. Di ka po'y nakunupog atiman. Kana sila di na natin manunan kay mga dagko na. Alam na nga na mag-guide nila. Ang di angay kuanan. Di angay buhaton kay nanay kuan sila na dagko na. Wagali ko gikapoy sa una sa gagmay pa sila nga. Nanay alag aligahonon pa kaadso karon kanang karon nga siguro kamauna. Gusto na ako dali. Pwede. Nalanin ko. Baka sa kasitila. So, kaning among pagkuan guys, pag ngari dari Iligan, ingnon sa ko taga Sorry-Suroy. Very importante din among tulo dari. Bayan ni sa kaso ni Mario kay taga Diriman siya. Katulaging kaso nga para na ida di na sila tayo subutan kaya para banahaman ang cara jukudan ni mo reveal nin Joog kanang nana sa gawas. So karon nga di pa sila angay kay napas ka ng kamot sa kanang ay judge kita basta magpatakag istorya. So kana pag nagpatakag istorya diha nga ibisag mga bata gipasagdan kay gikapoy nako. Sus, imura dyan ang anak, ma'am. Imura na ang anak. Ikapoy na ko kayo. Ikapoy pa ko. Kita naman sa ikakapoy. Ikapoy pa dyan ko. Di na ko mga ridari. Nalaman ang pasagdan sila. Pero di ko nga na nga pagkatao man nga. Kaso ko sa masama idea. Kaya ba sila kinumuan ka na. Ito man ko nakuan. Man ko na suko. Pero makapungat lang ba nga. Kaning tao nga. Pataka naman ng istorya nga was kanang nay wa bitaw kasabot wa kay wag unsay mga tinuod nga mga panghitabo dya kanang nay di mo na ni dya sure o unsa jud kay yung pataka naman sa og kanang comments nga wala gito gurang nakuno ko na kuno ko sa dingan sa niyan kanang nay ikapoy na kuno ko galaga nila nga mo ko bibisaan sila sa Valencia. Bisit po gahang takin-takin nun, nga di man makalakos Marjorie. Bisit po gahang sa nga kuan ka na nay bitin, nga di man makalakaw. So guys, marag dito kay marag karang nang ka agard ka po nakazun ko sa mong lakaron nga. Pagi ka naman sa naog ng ikas barko.
Hindi sumidarin dya pagkahaman nila pa na pugni. Kaya na lagi nituzod ato sa kuan. Dya. Ugma guys, nagyapo ko'y lakaw. Mga adlaw, masalamantag maukitanan. Aghang lakaw. So, balik pagyapon ko guys. Ugma ato na ko sa kuan. Adir na istorya. Basta kay mo lang ako ilakaw. Ugma adlaw. So, mara to guys. Bye-bye.